Ini ako manggitay laing buhat ani. May pagpahambugay tas tong nagamit. Giya ka na radi ay sus. Aw. Ako noon bay dilis panghambog bay pero di ko mo istorya gyud og microphone kinahanglan nagi microphone ba. Hello. Ah, bisag maora ni akong sanilas gisi ni pero mahalin pa ni 1 million. Naglibog gani ko ani ko abay nga mangita ko bare makisarang ni kong kalo bay mahalon gani kalo abay. Good afternoon. Mao na inyong ipanghambog bay. Kani akong butas bay bisag bulingon kay niya. Duha ka eroplano untay kuan ani bay. Baylo, usar ka buok, duha ka buok eroplano baylo. Labi nag maduha. Murag upat jud ka eroplano tanan. Ah, wa man gani ko nag-ingon ani akong singsing nga 5 ka buok. Ang taga-usa ni tag 2 ka milyon. Gold pa ni. Kahambugiro. Wa ka kitas kon relo oh. Brator ka ini. Napay akong cellphone nga flat screen. Ito pro pa. Hello, good afternoon. Kaning ako ang jacket. Barato ra. Barato. Bailuan man tani siya kwan, tulok ka helicopter. Pero wala ko pa baylo kahit maorman po na yung usa. Wala po ko'y ako. Ah, wa man gani ko gaingon ani ako sanina nga yika ni Shopee, 5 million palit na ko ani oh, kita pang kilid. Mas mahal ni ako kay na si Senador ni Pacquiao. Hello! Good afternoon mga walang hiyang tao. Kita ka sa kong kalsunis. Pila o pila. Wa pa lang ninako tubaga kay ang halaga. Ha? 7 million. Ah, mao na 7 million? Tanaw na ko, wa may laba? Hello! Good afternoon. Sus! Kanang sanina nimo? Kita nang gusok nimo basig sipak yun. Ay sus ka ay rambulang ang ulo Hello! Good afternoon! Maong beling isog kay kabay, may pa'y mamuli ta! Puli ta! Mamuli. Puli mo dito. Bugiro si tatay igis no ko na ron. Wa magani ka mag-ingon nga kinay ko sinilas bayloan ta nig barko wa ko ni sugot gusto na ko magani ko mag-ingon nga kinay ko sinilas bayloan ta nig barko wa ko musugot Wa man gani ko nag-ingon ani akong singsing nga tag-usa ni tag 2 ka milyon. Napila ni ka buok, 2 aw 5. Grabe god. Mangani ko nag-ingon ani akong sanina nga gikan ni Shopee, 5 million palit na ko ani. Oh, Senador, Manny Pacquiao ni, mahalon kayo. Isa ba? Mas mahalon gini ko sa ina, kita si Senador ni Pacquiao, kita. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Andi at topic baby di ka maglato.